Mga kabisaya, welcome back to my YouTube channel, ang Hugpong Bisaya. Now, karong mga oras diri sa Canada, alas 2:41 na sa kadlawon. Niya sabay ko kang Dol Julius. Manginabuhi mi mga kabisaya, no? Ngita sa sapi. Kanisa, mo ni ginatawag nga Uber Eats. Pagkaon no? Deliver mig pagkaon. Mo ni ang sideline nga pwedeng sudlan sa mga Pinoy diri nga kanabang PR na ba, no? So bisan og kadlawon dol. Bisag kadlawon nga mga ano. So mo gini ang kuan mga kabisaya, no? Prepare kani. Kinahanglan gyud nga magbutang gid og mask, no? Kay pagkaon man ginabawal po diri sa Ontario nga di ka mag kuan kabisaya mag mask kay balaod gini karon. Nya ang kuan. Bag skip. Tora bebe. Kita ba? Kita kayo. Skip bag. Nya kuan nami. Ano ilay tanaw niyo? Dili. Ang video. Kaning app. Asang apps eh. Kita ba? Kita? Nya kani siya murami og kanabang pick up pasahero ba? Naman to'y Uber mga kabisaya, no? Picture. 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 Nganay mas. Mo ba? Ingani din pamaagi gid ya. Wow. Nya sa di pa siya mangita og customer mga kabisaya. Gamit sa iyang apps. Year online. So Okay. mo pop up laron dia, no? Gawas Gawas ron dia. Ni biyahe ni mga kabisaya, no? Unya kato nang utana da skin sa ning gigunit og cellphone ron kaning spokesperson sa Hugpong. Oy. By Ed ha. By Ed kauban si Dol Julius. Standby mo mga kabisaya. Upload meron og dugang mga videos samtang gadagan mi kay nangita mi og mga pe. Kaning kape nga Conres Canada, Tim Horton. Sige. Balik mi ro tot. Mga kabisaya, nanamisdaan ron dagdagan nami niya. Tawag ani kanabang wa pay nigawa sa ni pop up sa apps ni Dol Julius nga doon na magpa-pick up dia og pagkaon. May tabuan kana bang kung nanay mo pop up at tuon ni Dol Julius ko ato repita tong kanana no nya i-pick up tong pagkaon dito nya ihatod din dito sa order. Mo nay trabaho aning Uber Eats, no? Unya kuan siya, no? Dako pag income si Dol Julius diri mga kabisaya, no? Mo pila to imong semana diri. Pili mo semana po ni mo ni kuan? Dol? Pindis sa paningkamot. Pindis paningkamot to? Kung ganahan yung mag-drive 500 ang Semana? 500, 600. Kita ni mo na. Pero kung pitix lang, 300 to 400. Pero kanang imong 600 kintahay. Lima ka adlaw na siya. Pila na ka adlaw ka imong biyahe ana, Dol? Kada adlaw ko biyahe na kung yung nana. Kada adlaw pero sa kadlaw pila pud ka oras ra? Tagtulo ka oras. Kita ni mo na mga kabisaya. Pero kung gisa kana bang hako gini siya kay mo pulaw ko ka kay ngarong kadlaw, no. Pero ano ngaro mang orasa kating biyahe, Dol? Daghan ng customer ba? Karong Ngano mga orasa? ay dagang mga oron. May mga ano? Ano? McDonald Fairway. Ito na to. Kita. Nara mga kabisaya Muna ni pop up na ni pop up. Muna na karon atuon ni. $5. Sa man na karon. Sa man atuon sa to siguro. Ito na bro, na sa tagkapi.
Murder sa kape. Pero di sa di pa na mga kabisaya no, ato ano mo tong nag-order na natoy customer na. Order sa mga re. Oh. Ay, 2 medium coffee, 3 cream, 1 sugar. Kita naman na. And 2 blueberry muffins. Order na si order na og kape si kan mga kabisaya Dol Julius. Thank you. Kuyaw ha. So ato na mo ron totoo to. Kaya na ni pop up mga kabisaya no. Ato na mo to totoo. So standby. Mga kabisaya, going na dito sa katong fairway no. Ya. Pero bit-bit na may og kan kape. Dol, lama terus kape dol ha. No problem. Pero samtang gabiyahe meron mo sa ning para di may dayon ka di may magduka kinahanglan may kape mga kabisaya no? Kani si Dol Julius dito pa nagikas Manitoba na part kay Boss Canada no mura 3 days kung iba-ila nimo ng Manitoba paingon res Ontario mga tulo ka adlaw dol duha ka adlaw niya botser po na sa dito niya balin sila dire mga Pilipino gyapon mas daghang Bisaya nang adto dire no ubay sila nang adto dire niya mo na buntag botser pagagabi Uber Eats taga kuha ni siya mga Bisaya kabisaya taga Kumbal no mga kabisaya no niabot na mi dire sa Macdo dire na mo i-pick up ang pagkaon unya ihatod na mo dayon unya dito sa nag-order ani Ang nag-order si Sarah. Karon ang muadto ka sa McDo. Mo na imo. Mo ni mong ingon sa McDo nga 45087. So mo na ihatag nito pagkaon nga gi-order ni Sarah. Ang problema asa si Sarah ron. Napo na diyan map pagka start delivery na to ni makita na to ang iyang map. Karon ang ingon ni Sarah ingon sa McDo. Mo na instruction pero ang ubang McDo magkuang ka mag-drive thru pero kani diri nga pick up sulod. So sa ato pa ato sulod. Sige. Mga kabisaya, standby mo mga kabisaya ha kay amo nang kuha ng pagkaon ni Sarah. Sarah J. Dili si kuan. Sarah kuan Hieronimo. Nara mga sulod na si ikaw Julius sa McDo. I-pick up na tong pagkaon ni gi-order ni Sarah. Kisang Sarah ni. Kuya ni si so na pagkaon ron dia Dol. Kuya sa no? Mga mga kabisaya no. Kuya gyapon ning over. First time na ko ning uban sa iya mga kabisaya kay tawag ni kana bang gusto siya ko makabalo kung si panagat aning tawhanan ni. Kuya di diskarte gyapon ni Dol Julius. Basta mga Bisaya mo kuya gyud. Sa Dol. Oh yeah. Dol kaway Dol, kaway. Kinahanglan kay siyempre natin mga Project ko mga pangarap ko. Di lang sa nagsa-legs trabaho ni sa pagka-butcher ni Dol Julius. Kuan gyapon diskarte gyapon ni iya. Uber Eats delivery pagkaon. Pero kaning diri sa Ontario Dol. Karon Dol nganing imong Uber Eats dugay na kani diri sa Ontario. Pila na ka buwan? Duha na. Upat na kabuan. Maigid ang daga, no? May panagat. So sa ato pa dili bulanon mga kabisaya. Kanabang pero pagkaugma na latos. Pulo lang gini sa kabisaya, no? Pulo pero usahay dili mo pud yung kanang gikan sa trabaho, di ba alas 12 diretso ko. Usahay pagkaugma na ko sa buntag. Usahay alas 7 ko sugod usahay sa buntag matulog sa ko. Balik karon hantod kuan na ta hantod alas 4 ra ta uli na kita tulog mula agra pa mi ugma. Hala sige. Yahoo! Nara. I-video do. Nara order Hi, thank you. Have a good one. Two? Yeah. Okay. Nana mga kabisaya, no? Gibit-bit na ni Dol Julius ang order ni Sarah. Kita ni mo na.
So ihatod na mo ni karon, ihatod na mo. Kung asa ni si Sarah karon, sigurado nga wala sa Pilipinas. Bisaya, tora ang pagkaon na gihatod na namo. So ingator to siya dol. Ipicturean ako dara. So picturean nimo sa nagpasabot ng imong naghihatod. Oo. So nagpasabot, mukha na sa meron mga kabisaya. Para deliver na nako no. Deliver naman nimo. Diretso na dahil sa katong isa nga atong Itong napapap na po, na napilain. Sa tupato na po to. tuon na dahil. Sige, bihin na po may mga kabisaya, standby. Kaya, no, muna na yung ikaduha nga pick up nga pagkaon ni Kwan, ni Dol Julius. Hi, how can I help you? Hi, Uber Eats. Directly? Thank you. So ato pa automatic na. Pick up na lang namo, no? Wow! May kabalog asa ni paingon ron. Kasi nag-order ani. Indian ya halos ang India, no? Kana sa dol. Sa dol. Sa simi. Kunin bulim no? Kenapa? You know? Muira. Na meron sa kuan mga kabisaya, no? Nami sa A and W. E8 B13. Yeah. Thank you. Have a good one. Bye-bye. Mana pagkaon? Nana pa to? Mga agaw. Ayos ka music. Patsada ka music mga kabisaya, no? Muni nga samtang ga dagan. So ihatod na po na mo ni. Ikaduhang customer. Padulong kang Ajit. Onya corona na. Itudo nang hadap kita dapat ihatod. Dol. Shout out Dol, Kumbal Dol. Ay, kung sa paparentihan ako din sa Kumbal. Mga Bilyarimo. Kumbal. Bilyarimo mga Kinsa pa Dol? sa side akong mama, Hamiro. Mga tropa na tos Manitoba nga unsa pa? Dagang mga tropa dito. Ang mga tropa na ko sa Manitoba, Pagkagyapon na. Sige. Pinoy. Pinoy gyapon, no? In 1 kilometer, keep right toward Huron Road. Sangka kana jud. Tao nga Mga amigo. amigo ba nga itabang In ko 600 meters, Kana keep right sa ka dagang humar eskwela sa mga college Dol? Davao, no? college, Davao ko nag-college. Davao. San Pedro College. San Pedro College. Akong kurso. Kuya ni sa kurso mga kabisaya, no? Physical therapy. Ang akong kurso Kursonada. Ano niya? PT. PT ni siya mga sa San Pedro College, Davao City. Using the right lane, keep right toward Huron Ang Road. tawagan ni. Pero matinga mo nung nagputser, tama tayo mga pangandoy lagi nga maka In 300 lang meters, yung tag proceed straight on nasod Huron Canada Road. mga agaw, mga bisya, no? PT juga dol kay ano. Oo. Kanang nursing or PT akong choice na kay ano maka-abroad ba. Mo lagi. Ang problema wa jud maka-abroad jud. So pinagi sa paghiwa-hiwa sa karning baboy, Dito ko Proceed straight naka-abroad. on Huron Road. nakagawas kini taon mga kibisaya, no? Nanaron rin Canada. In Pila na 300 katuig diri, meters, Dol? take a left Canada? turn on Beverly Total? Road using the upcoming 5. right lane. 5 na katuig. So yun mga kabisaya, no? Grabe experience ni. Sakit na kamot. Sakit ng kamot. Kunya akong kamot pod. Bagko pa man ko dire pero akong kamot wala nila guto na mga kabisaya. Tanawa ninyo ha. Turn on Beverly Road. Koko ng isa, koko. Mula gutok na Oink. Ano mo ni sakit sa... Wala na. Wala na mo dol. Ako adol nga ana pilit na mga kabisaya Toks. Pero sakit gyapon. Di mawa na. Yayay. Yayay gyud sa kapatid. Yayay. Sabi. Pero kumbate gipon, dol. Bati oy. Kumbate mga Bisaya ba imo mga kabisaya, no? Pero dili enough ang sanay ang sweldo dito. Kinanglan jud napay kay murag laing. Murag na jud kay ganabang sideline nga ginatawag dol. Kaya kugihan kani sa mga kabisaya, no? Dagan pa ni siya mga racket din manang
pohon day kaloyan Make ko a right kuan turn mga on North kabisaya Road Place, ka napo then ko drop sakyanan off. day. Kasi di pwede ko ani no. Buhon. Pohon kaloyan no. Dai nami. Abot mi kabisaya. Dira. Rag na talang pa mi kadali ha. Ni action mag break ha. Oh. 513. Oras sa Canada mga kapos, mga agaw, mga Nagsigan kabisaya. suga mo na. Alas 3:16 at taknas kadlawon. Mga wakwak may mga wakwak. Mga ungo. Mga ungo. Naog na si Dol. Kaya mukha na siya, hato na siya pagkaon ha. Pero drill lang ta sulod, kaya naman ta pwede magawas po. Alang, sige. Standby pa sa lain pang mga videos, mga agaw sa among pagbiyahe. Overage, hatot pagkaon sa mga customer. Ala, sige. Og palihog kog, ayaw kalimte mga kabisaya, no? Kung sa tanaw ninyo makatabang ning among mga vlog in town sa Hugpong Bisaya, please don't forget to subscribe sa atong channel Hugpong Bisaya. Unya, please click the bell button mga kabisaya aron sa basahin mo sa mga uban pang mga videos nga mosulod sa atong channel. Woohoo! Mga kabisaya, balik ta sa atong panagat ha. Unya, ay magkalimutin taon og subscribe kung ganahan mo sa among channel Hugpong Bisaya. Katungwa pa naka-subscribe dia, dungagi ning among 36 kabuk na subscribers in tawon, maluoy mo. Mo pa pagsugod na mo unya kung di mo mag-subscribe diha wa may mahimo putang ni paingon meron kon mga kabisaya no paingon may og laing lugar Waterloo ato siya Dol Oh, Waterloo so dito na sa daghan man dito mga baligya pagkaon unya mas daghang tao dito unya dito na pod ga daghang restaurant dito daghang restaurant no kay mo man na kay rumbo nimo kung mag ha dito. Estudyante. Dili estudyante among rombo. Tangi. Mga restaurant nga maoy palitan og orderan sa mga estudyante. Tungay. May istorya dia. Nya, dol-dol ra ni mga pila ra ka minuto dol? 10 minutos abot mi dito. Wala rin. Wala 10 minutos no. Daghay-daghang restaurant dito kay kung magnegosyo kuno kag overage dapat dito ka mo tambay sa daghang restaurant kay ngano mo na dito gina-order ang pagkaon. Nya daghan og estudyante dito. Ala! Botange, bitaw. Ang pagkaon nga palitan sa estudyante among atuon. Ala sige, standby mga kabisaya. Mga kabisaya. Nanami diri sa kadawang location nga ginatambayan pod ni Dol Julius. Kay dire mo ni ginatawag nga University Avenue. So nagpasabot kining dalana dire halos ang tanang mga eskwelahan. Wow. So meaning daghang estudyante, kanya kini mga estudyante manihilig mo order mga pagkaon. So kanunay pagkatambay dire si kuana Dol Julius. Pangita pod og kana bang restaurant nga sagad pod nga ginaorderan ni mga estudyante mga kusya. Ay mo kalimutan kani nagunit sa cellphone, spokesperson sa Hugpong Bisaya, si Bayed ni, Bayed. Taga Mindanao gyapon ni. Gikas Cotabato, niabot og Bukidnon, Davao ug karon na nang tagkaloy as Ginuas Canada mga kabisaya. Tapos Commander dol, tapos Bandol. Layo na sa ratio. Si Mio, Si Mio. kuan ra mga isa ka oras siguro kurang biyahe padung dito sa balay. Dire nami pero mingaw pang panagat mga kabisaya. Mura magbulanon mo ba? Kanina dito, pas-pas to kanina dito. Ito rin marang mingaw man. Sige. Sige ka na. Asa bang katambayan rin banda nga dagang kananan doon? Yan to sa katong ikuan na to na ito sa may katong ni parada. Katong ni-order tag kape niya, sarado na di ay. Muna ron diya mga agaw, mga kabisaya. Dili nagyan na Ha? Nagyan na to? Oo. Dili ta sa may katong dagang restaurant na. Muna nga mangita kita rumbo ang rumbo ani mga kabisaya ni Dol Julius kanang area kung asa dagan og restaurant no. Dili rumbo niya tong harap itagatambay mga estudyante. Kun dili mga restaurant. Ato lang klarohon ni kay basi niya magtuo mo og kuan. Narbaho in taon Midres Canada in taon na. Sa mo diha. Kadire mo na ni. Kita yun na. Mo ni University Avenue mga kabisaya.
So unahan na itong University of Waterloo. Mo to pinakadakong eskwelahan. Burger King. Burger King. Dili ka tambay. Sige. Dyan din. Oo. MS Burger King mga Bisaya. Pundo-pundo sa medyo kadali kay basin dahil mo order diha og kwan. Dako atong dako nga burger ba. Oo. Yato amo ding ihatod no. Parking sa may kadali ng agaw. Standby. Dul! Mga kabisaya! Kanang area mi ni Dul Julius dito sa among unang location kay Muraog Mingaw pang Panagat din napita no. Niya nakaduha sa may dito, nakaduha. Biyahe na mi paingon dito sa among biyahean gi kanina. Mingaw ron Dul. Dito ko sa bang Mingaw pero unya mga lasing ko mo busy na po na. Busy na po no. Tapos ka music mga kabisaya. Bayaw di music si Dul Julius. Kaya ingon si Dul Julius. Iya ko no kung pa una ko nung tulog ron kay napangmilag ka og mapon mga kabisaya no ang bugpong Bisaya. Pero unya balik ko siya sa iyang Panagat. Kugihan din ito na Bisaya. Bali, ano, niya ako matulog pagka biyahe ta. Okay. Importante matulog ka. Ako may matulog? Nga naman. Ikaw driver eh. Mau ba? Ibugoy ko. Salig na po din siya mo. Mau ba? Kuyaw ni si Kuan mga kabisaya. Dul Julius ha. Salig na po siya mo sa pinana. Unya. Puhon. So sa ato pa mo biyaw sa kadali anis balay. Tulog ka. Ibibiya mo rito yung sa kadali. Tawa ko ha. Ha? Pukawan ta ka? Oo, Patay pa itawagan tag ka mga alas 8. Alas 8. Sige. Sutso mga mata pa lang na. Mata pa lang. Unya alas 8 na mga alas 9. Ha? Atay tadi ha? Bitaw. Filipino time. Filipino time. Namilakaw niya mga kabisaya no karabataw at tumio. Ito napita doon. Grand Bend. Beach na siya mga kabisaya no. Lago na mo to, lago. No? Uy, asa na kita dul? Alpine Ottawa. Dul Andre? McDonald Alpine Ottawa. Layo nga eh. Ha? 17 minutes? Nabyugi. Ha? Nabyugi. Nabi customer kabisaya. Ambak ka na mo. Pero ang sonata na mo diha, murag makahilak glansang ani. Ha? Ay, ganda sa mga anak. Mo ba? Ay, na po. Kata yan eh. Kabalo ka sa meaning ha? Tanaw, Spencer. Lagi. You are the reason. I climb every mountains, I swim every ocean just to be with you. Bitaw no. And fix what I've broken. Kuya yun. Makahilak ka yun itaw. Dugan kay kung broken ay. Oo ba? Mga kabisaya sa diri sa Canada, sa mga tibok kalibutan, Pilipinas, mga kabutser na mo. Kanang we should be proud, di ba dol? Di dali man trabaho sa butser mga kabisaya itaw. Labi nagna stress layo itaw pod. Usay matinga na lang mi o ako pod kabisaya nga muparatang akong kuan sago lang dahil sipon o akong singot taon mga kabisaya tungkol sa trabaho sipon dol dili lalim no pero paningka mo to papasalamaton mis Ginoo kay na po pamidre di ba dol Wala. pero karon going meron dito sa isa na mo ka kuan nami ihatod nga pagkaon no ato na pedal utawa dol Oo na to sa Ottawa. Basi na niya nagdagan ron eh. Ottawa. Utawas ti kato na geto dola lisa sa kato sa MTO. Left onto on 7 West. Kay kuan. MTO utaw ka to. Ato ka tong papay. Oo, asa na to kon? Babay. Atong papay gani na. McDonald's pero sa McDonald's to kaon. Oh. McDonald's. Ako ang katong papay nga nasa Sunda sa kaya sa Ottawa nakakuha na. Oh, ito na dewa. Narito. Oy mga kabisaya.
mga kwan, mga Aripa Pips, mga Choy. In 2 kilometers, keep left onto I-7 Subscribe mo sa Hukong Bisaya para madugdungagan itong among subscribers. Pandamay mo. Ay mo og langan-langan diha. Kasi mo views lang mo. Palihog ko click diha subscribe niya kanang bell button diha. Palihog ko tuslok kuno ana be para malipay mi dire. Para daghan sa among subscribers. Kuya music ni mo dula. At yung papings ang music mga kabisaya. Oy, time check, oras sa Canada, in taon. Alas 4:29 ang taknas kadlawon. Oras sa Pilipinas karon alas 4:29 sa hapon. In 600 Nagtukaw meters, may keep mga left wakwak onto on isda. 2nd west using the upcoming second lane from the right. Showbiz balita. Showbiz balita na to. Showbiz balita. Showbiz balita na to ron, Dol. Sa showbiz balita na to. Tingop, ha? Wapen, ha? Si Vice Ganda nagilap-ilap. Mawa! Using the second Ano man? lane from the right, keep Tungod left kay wa onto on pagyapon 2nd na kwan. Nagilap siya. Nagjawan niya. Mo lagi tanawal bitaw. So una sige katawa karon gilak-gilak. Hilak-hilak. Di matagna ang Di matag ng panahon. Muna ginaingon diha ang mga kabisaya nga kanabang witer-witer lang. Ano pa na? In 600 meters, keep right toward Regional Road 28 using the upcoming right 2 lanes. Banhaan ni kuno ini among GPS na mo. Unya diri mga kabisaya sa Canada ron kuan ni summer. Summer. Mabitaw nang unya mga tumis dagat kay summer man ron. Using the right 2 lanes, keep right Oh. toward Regional Road 28. Laglag kami dito. In 300 meters, keep left toward Homer Watson Boulevard South using the upcoming left 2 lanes. Using the left Oy, 2 mga lanes, agaw keep na po left des toward Davao Homer in Watson taon. Boulevard Pag-subscribe South. mo rin nga Then tong make a kwan. left turn on Homer Watson YouTube Boulevard. channel. Mga pandamay mo diha. Sige. Para ganahan ko samtana ko dis Canada mo diha. Kamo pod. Lipay sa mo Make a sa akong left turn on ginapang Homer post Watson dres tong Boulevard. YouTube channel. Dul tarun. Utawa na ta. McDonald. McDonald's. Atomic McDonald mga kabisaya no. Kaya among i-pick up dito tong pagkaon nga di ay gi-order sa customer. Pero wa pa mi kabalo asa na dapitan is asa na mo ni ihatod no. Pero ang pick up point sa pagkaon nas McDonald's. No? Enter the Okay ba? roundabout and take the first exit onto Ottawa Street South. Ganina na humamay sa mong trabaho mga kabisaya alas 11 ba tudol no? Alas 11 sa gabi ganina no. Niya laos tayo si Dol Julius Ogober. Enter the Mo roundabout nang and take the third exit onto Alpine Road. higda naman ko dito sa akong lantay. Inawag mo siya nga mauban ko na may larga. Bukod kay first time man ako nang sakay ni Dol Julius mga ay tara mga kabisaya no. Mga taste pagka suway-suway po tayo nga nilakawa mga kabisaya no. Muna na Make a right turn. sige na may mga kabisaya sa McDonald na. Drive-thru lang. Drive-thru na ta. Drive-thru. Make a right turn. Then make a right turn. Lagi mo liko, lagi may sama na siya. Kasi may nag-ingon ni mga di may muliko. Liko ulit may. Ganun talaga. Nadala na lang sa puro pangako. Dira mga kabisaya. Baka pwede lang kahit isa. Hi Uber Eats. Thank you. See? Nga ito na kadali. Pick up na mo itong pagkaon mga kabisaya. Matik na ni. Pero may kabalo harap ito na ito dulo. Wala pa. Niya pagkakuha na mabuhay. Pop up na ano di harap ito. Uy! Iyato na mo kang Sydney. Sydney. Si Sydney ang tag-iyas pagkaon mga kabisaya. Sydney. Australia. Dol! Singani nga trabaho, di po ba kon? Di pa ingon nga hago di po sa man. Hindi yun. Maglingkod naman daw. Lingkod no. Yung mga nag-Facebook. Tama. Unya kapi-kapi mga kabisaya, no? Oh, napamili pagkaon no. Oh, tanawa kabisaya oh. Gilibre pa ko ni Dol Julius oh. Blueberry muffin. Blueberry muffin sa gikan ni sa dito sa asa na gani Dol gapre Tim Horton no.
Kaon ta kabisaya. Kunya tanang kalo ni Dul Julius dugay ko na nang ipangulitahon pagyapon na hatag sa kuwan. Ay, kanang Kaon ta. Kabisaya. kita ka na doon kanang uniko iho ni. Kawa. Way uban. May kauban. Mga tropa na ko des Davao. Namay no. Ini adalah Tubig. kok ko lang. Dito na kanya yang sekiran murag nagbalay. Nakoy habol. Kulang lang moskitero niya tes. Habol ulan na kompleto ni. Udah pa tubig oh. Dol amo to la dol. Kani nga video mga kabisaya no, i-post mo ni sa Hugpong Bisaya YouTube channel. La sige. Kung ganahan mo in taon, hala, tan-aw mo. Bahala mo di basta invite na mo na mo. Pero malipay may og inyong i-click ng subscribe ya. Para madaghan ta. Madaghan ta ba? Nya more videos pa mong isend na i-post na mo sa among channel ha. Kalimot ni kapag nahiro. Sige lang, karado. Basta ni doon. Hindi, sige, sino pa kayo mong pop-up dia. Kasi saya, standby sa mga kadali ha. Standby sa mga standby.